Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni nagapostang sugilanon, anino sa kagahapon. Tawgo na ko si Amy. Lara, Lara. Dili makontak ang iyang number na Basig na nanawag niya, bay. O, baroy signal. Dili bay, gikulbaan ko. Bay, pauli. Pauli nga to. Tanawa nga mong mga butang dito sa among kwarto. Dave, May da siya mga bahag, ugdan niya ang bata. Ang akong anak nay. Tingalig asa niya dada si Ellen. Dave, Buot na mo ipasabot, bay. Milaya si Amy o gidain yung anak. Ginoo ko. Asa man sila paingon? Asa man niya dadaan nga akong apo? Hey, huwag ka makaon. Eat. Kung huwag ka mahilo na, kay huwag ka makaadto niya. Then let's go. Yato ti ka sa ospital. Josh, There's no use nga pugngan pa nimo ang imong kaugalingon sa pagpakikita ni Dave Jen. Pipila ka adlaw na lang ug bularga ka na, di ba? Bikumpisal na siya nimo sa matuod niyang gibati. So what's holding you? si Amy, babae sad ko, Josh. Nasayod ko kunon sa ibation. Babae man o lalaki, managsama lang nga sakitan. But you have to accept the reality nga dili na ikaw ang gimahal. Josh, Truth hurts. Reality bites. makabungkag ko pamilya. Dili pa sila kasado. Pero may anak na sila. Og milaom na si Amy diyang gidawat siya ni Dave. So mularga na lang unya ka nga dili magpakita nila. Ay, dili ko mahilo na nay. Manawang to spirito kung moabot ato sa ato. Di na ako makontak ang numero ni Ellen. Dave, Dili na ako magkuwanta nay. Mugawasan ako din sa ospital. unsa? Dave, dili pa bahimo. Himo magmukalma ka lang una. Paabuto na to ang tawag ni Berto. Sige nay. Pero sa gayon nga matinood man ugaling ang akong pagduda. Mugawas ko din sa ospital. Ug pangitaon ko ang akong anak. Dave, Ginoo ko. Muro tinuod tong pagduda ni Abayda. Kay, nahurot mo ilang masanina dire sa parador. Wala sa saninas bata. Sa mo ko pagsulti sa bayan eh. Tuan. Huwag magpalibag. Nanawag yun. Ano? Bay! Bay! Sana. Murag ambot ani ba yoy? Nawa man din ang ubang mga sanina ni Daimi ug sa inyong anak. Basin gipalundri na tingali bay. Wa man may bulingon aw ang limpyo na lang gipalabhan bay. Ay kabala ka bay. Nalalagito niya to taon. Mubalik raw niya to bay. Og ilo bay. Bay. Wala mo tingkok. Ilo bay. Ingon bitaw ko, gipaungan ko. Wa na ang mga biste ni Amy sa bahay nay. Lakip na ang sa akong anak. Mibiya na sab si Amy. Ug ya pang gida nga mong anak nay. Dave, ayaw lagi. Uy, ay kita na imo dextrose, oy. Hindi ka patugtan sa doktor nga mo gawas. Mupirma ko goiver nay. Mugawas ako gikan din. Anak, paabutong taon ang imong doktor. Dili niya mahimong ipalayo na ako ang akong anak. Dili ko musugot. Nga anak, nag-order ko og daghang food. Dili ba nga ganahan magkaani? Wow! Paborito ni mo ning tanan, dili ba? Chicken,
fries, burger. Di ba? Wala na, mga ano ta. Wow! O ni apay apil, mga duwaan. Yay! Thank you, Mama! Welcome, anak. Love na ba ni mo si Mama? Kay mahal kay ka ni Mama, anak. Dili ko musukot kung mahimuwag ka pa nako pag-usap, anak. Bisag unsay may tabo. Dili ta nakaibalik pa ni tatay nimo. Can I stay a little more? Giabog ta ba ka? Mas may nang manangita. Kay pula niya ka sa kong dagway. Of which, di lang unta. Kay dugay pa una ta magkita pag-usab. Kung mularga ka na. Dili ko malimot nimo, Josh. Ug sa tanan mong natabang nako. Wa man mahimong kita. At least, I gain you as a true friend. Ay, si nanay ang nanawag. Excuse ha. Hello, Nay. JD, anak, Nay, ngano ka? Nagilak man ka? makaani ka ba sa ospital karon? Ha? Nga naman, Nay. May nahitabo ba? Si Dave, pugusa bugawas ka din eh. Nagkawat-kawat ako panawag ni mo. Basi pa mo patuon ni mo. Unsa? Pero nga naman. O sinahitabo, Day, Nay. Si Bibi anas bahay o gida ang ilang anak. Unsa? Sige, muna ko, Nay. Salamat, anak. Jen, what's the matter? Si Emmy, nibiya da ang bata. Unsa? Nagkinahanglan ako si Dave karon at tuon ko sa ospital. Eto, tika. Dili na ko magpakita. Musamot pa unya ang iyang kasuko kung makita ko. But, in any way, nga makatabang ko, please, do tell me. Nagkatog na si Inday Elaine. Human siya puli og duwa sa iyang bagong duwaan. Og tanaw sa cellphone. Magkahimo pa ko sa pagpapakak niya karon. Kung nga nun dili may manguli sa amo. O kung nga nun, dili may mahimong makikita sa iyang amahan. Panansaw naman lang sa musunod ng mga adlaw. Bahala na. Maana na niya siya nga kami na lang duha. Nga wala ilabot ang iyang amahan sa among kinabuhi. Ay, kabala ka, anak. Manikamot si mama nga mahatag ko nimo ang tanan nimo panginahanglan. Mabuhi ra lagi ta nga kita ra duha. I love you, Elaine. Oh, lablaba og balik si mama na. Sama ka ni Adto sa kamay ka pa. Nagkasulti na mi sa doktor na. Usahin ko kuhiper. Anak, tigalig sa may tabo ni mo. Mas may mahitabo na ako kung dili na ako makita ang akong anak na. Si Elaine ang akong kalibutan. Dili ko mabuhi kung mawa na ako ang akong anak na. Oh, Dave? Jen. Dave? Jen. Oh, si Inday. Gikuha ni Imi ang akong anak. Makita ra nimo pagbalik si Elaine. Makita ra nato siya pagbalik, Dave. Ali, sod na. Ayaw na pag-ung-ung di sa pultahan. Ali, dali. Anak, Elaine, gikan karon, mao na kini ang atong bahay. Kay nga naman. Kay anhi naman tamo puyo. Hasta tatay ug lola? Nga, ali, tanawa oh. May hagdanan pa ingon sa taas. May duha ka kwarto sa taas. Tagsata. Ganahan ka, ana. May kaugalingon na kang kwarto. Punon unya nato sa mga duwaan ang imong kwarto, nag. Unya, mamalitag mga bag-o nimo mga sinina. Ingon man decorations. Og, kini din hi. Atubangan sa ato ang giabangan. Himuon ta kining tindahan din hi. Kanang daghan nga tinda. Pareha sa amo ni Lula sa una. Dili na unya kinahanglan nga mo trabaho pa si mama aron nga dili ka na mabiyaan.
Mag-uban na ta kanunay, nak. Ganahan ka, ana? Ako, ganahan ko, ana. Nga mag-uban ta sa tanang higayon. Apas tatay nato? Um, oo. Mapas raw niya si tatay. Pero, dili pa sa pagkakaroon. Kay, napamangyapon si tatay sa ospital. Mingaw na kong tatay. Ako sab na. Gibingaw na sab kaay ko ni tatay ni mo. Nagkagawas na ka siya sa ospital. Nagkasiguro ko nagkagawas na siya. Muusa na kasi mana, sukad sa amo pagpiha. Ug dihigayo na. Nasayo na siya nga may biya na kami sa iyang anak. Gipangita basab ko nimo, Dave. O gipangita lang ko nimo. Tungod kay ni anak ko ang atong anak. Adlaw gabi ko nangitan ni Emin ay. Gilibot na ako ang tibok syudad sa pamasin na makita na ko siya. Pero bisan ilang aninon lang wa. Kumusta na kang akong anak? Giatiman ba ka siya og taro ni Eme? Mangita siya na ako na matay gabi eh. Sa dili pa siya matug. Nakatug ba kag tarong si Ilin? Dave, inahan niya ang nagda. Imposible sad kapasagdan ni Amy ang bata. Pero nasayod ka ginay nga wa na maanad si Ilin sa iyang inahan. Mubo kayo ang pasensya si Amy, mubo kay pasensya. Saan naman lang kung mangita na ako ang bata. O mahutdan o pasensya si Amy. Madapatan niyang akong anak. Tingali kanunay lang naghilak ang akong anak ko ba niya na eh. Dave, paway una. Unlan sa akong paa, oh. Sige na. Pila na kaadlaw mawa kay pahuway. Dili ka padugan nga nakagawa sa ospital. Isag gani kahapit mo kaon. Sige na, dali na. Ali na. Higda sa ba? Kibatin ako kakapoy. Pero dili ko may mumupaway. Hangtod na makita na ako si Inday. Dili ta mo hunong, Dave. Mupahuway una ta, pero dili ta mo hunong. Okay? Nay? Dabal na kaya akong ulo. Sakit akong kalawasan. Kapoy. Kadali niyang nakatug. Lapoy kasi tanaon sa pipila ka adlaw nga way pahuway. Gidawaan niya iyang kabalingon sa pagkatug. Diyos ko. Ay, di ba kataonan aning imi ang bata? Ibalik na ito ng bata. Diyos ko. Nay. Nay, unsa kong buhaton. Ugman akong flight paingon sa laing nasod. Unsa? Pero unsaon ko sa pagpiya sa Dave ngayon ini ang kahintang. Unsaon ako, Nay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!